Yun sa man mo si mama, te. Nganong gibanggaan man mo si mama? Manghod. Sorry do kay Manghod. Dito ka kaya buhion. Ang hihatag na lang ti ka sa laing tao. Maong kasayluan dyan si ate. Hintag na ara si Ma'am Dira. Kamamra ka na ako ibilin. Maayo kung naa ka dito ay lahang ma'am. Nakabalo ko na mapadako kami tarong. Ma'am, mayong adlaw, ma'am. Uy, Giselle, nganong naghilak man ka? Unsa man imong problema? Ma'am, pwede na ako ibilin akong manghod sa imo, ha? Ha? Nganong man? Wala naman dyan si Papa, kagibiyaan ni. Ug si Mama, namatay siya pag anak ni Bebe. Luuya po ninyo, uy. Dili pa na ako kaya buhing na akong manghod, ma'am. Mangita pa ko anig trabaho. Luuya po ninyo kapalaran, uy. Sige, ako nalay buhian ng bata. Saan ako sa imuha, ako aning isipon nga anak. Salamat kay Ma'am, ha? Ay kabala ka, Sel, ako aning palanggaon. Salamat kaayo, Ma'am. One week later. Kumusta na ka to akong manghod karon, no? Hay, wala pa man ko gitawagan sa agency, oy. Hala, yan nawag. Hello? Hey, congratulations! Is this Yesen? Yes, sir, ako ni. Congrats! Pasado yung mga application. Mao ba, sir? Yes, maka-abroad na dyan ko, maka-abroad. Yes, maka-abroad na dyan ko. Magtarong dyan ko ani trabaho. Lumna, nagsilak. Ay, sorry, ako yung pangalan sa imo. Ay, kay Gotang ka. Ang ako yung pangalan sa imo, kay Irit. Hilom na Irit. Nana si Mama. 7 years later. Naunsa naman eh, uy. Napuno na ko sa loan, wala ko'y kwarta. Unsaon naman ako pagbuhi ni Irit, ani. Walang-wala jud mi ani karon. Ayo! Ayo! Oy, unsa man kon? Day, nayong mama diha. Oo, naakon. Ali, sulod. Ma'am, mayong buntag, ma'am. Uy, mayong buntag pod, unsay ato? Maningil ko sa imong utang, ma'am. Hala sir, wala ra ba ko'y kwarta karon sir? 1 year na biya ka wakabayad sa imong utang, ma'am. Hala sir, wala jud kay kabayad rin sir, namatay man jud akong bana. Kung di biya ka kabayad sunod adlaw kay anhiyo na kag pulis. Ay sab sir, maluway pud mo na ako sir. Ma'am, magod kay mahimo, ma'am. Kolekto ka, ma'am, good ko. Saan man ni karon? Siguro biag bayad, ma'am, ha. Mato na ko, ma'am. Saan naman ko ni ron eh? Problema na may gibilin sa kumbana. Tungkol sa pagkasugaron sa kumbana. Daghanin ang kay kugutang. Ma, naunsa man ka. Nganong nihilak man ka. Nak, wala na tayo kwarta. Wala tayo kaunon. Sige lang, ma. Mangita na lang kung pamaagi.
5 minutes later. Limos! Limos! Ma, wala may manghatag sa tuwa, ma, oy. Sagdi lang, nak. Krisis, manjud kayo ang panahon. Limos! Ma, Maria? Kailalagay ka sa ako. Kinsa day ka? Si Adi man ko, ma'am. Estudyante man ko nimo sa una. Hala mo ba? Ikaw na, Adi. Nakuha na nimo, oy. Oo, ma'am. Nung nalimos naman ka. Tungod ni sa akong Mr. Day, sugarol kaayo. Namatay siya, nagibinlan kog daghang utang. Mao ba, ma'am? Uwiya po ni mo, ma'am, oy. Maulagi, day. Wala na mi kanon, ani. Sige lang, ma'am. Balik ako diri. Pagwas ako pagkaan, magtos ako sa Jollibee. Ayaw mong lakaw, ma'am, ha. Balikan na katawo. Salamat kayo, day, sa imuhang tabang. Grabe, sa 7 years na ako pagtrabaho. Makauli na dyan ko sa Pilipinas. Yes, daghan na dyan ko kwarta na tigom. Muuli na ko. Ma, dugay-dugay naman ta diri, ma. Gigutong naman kay kunak ko eh. Manguli na lang ta. Sige, ma. Maglugaw na lang ta sa balay. Kay gutom na kaayo ko. Sige, nak. Nakuha na kay kausaban sa amo ang lugar. Uy, daghan naman kay building. Wala nang, sorry kay nang. Yun sa man si mama, te. Nganong gibanggaan man mo si mama? Sorry jud kayo, wala na tuyo. Ma'am? Huh? Kinsa man ka? Ako ni ma'am, si Giselle. Giselle? Nakauli na day ka? Oo, ma'am. Nakauli na ko. Ako ang kumustahon akong manghod, ma'am. Kumusta naman siya? Aha naman siya karon. Naray mong manghod. Si Irit. Ma, unsay pasabot ani? Manghod? Dakuha na kanimo, oy. Oo, Rit. Imuha siyang magulang, si Giselle. Na, di ko'y magulang, ma. Oo, bata pa ka. Gipaampo na ka sa ako, ah. Gihatag ti ka ni ma'am sa una. Kaya namatay naman ato mga ginikanan. Dili man ti ka kayo buhion sa una. Wala pa ko'y trabaho. Mao ba, te? Sige lang, te. Ang importante, nagkita ta karon. Nang limos, mite. Kaya wala ani makaon. Nga pula naman dyan pa akong utang day. Tungod sa kumbana nga namatay. Wala utang kayo kumbana. Mao ba? Luuya sab ninyo, oy. Sige lang, ma'am. Ako'y mabayad sa inyong mga utang. Salamat kayo, day. Sukad karon, mag-uba na tang tulo. Dili na mo mapas mo. Shout out day ko ni Joel Palaraw nga. Sige siya og katawa sa amang video. Shout out ta Rob Kabatingan nga pertintan-aw sa ato ang video. Wow! Shout out ni Remilin nga sige glantaw sa among video. Salamat sa suporta. Shout out di kini Hilin Inirasa. Salamat sa paglantaw sa among videos. Shout out po ni Hilin Ubay nga sige glantaw sa among video. Shout out day ko na Jenny Biliran
alias Donya. Salamat sa paglantaw sa amo ang video. Shout out ko ni Camilo. Salamat sa paglantaw sa video. Love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Shout out ko ni Jing Pascual nga ga-heart sa comment. Shout out kay Mary Jane Delphine nga sige lantaw sa among video. Hello, bibi na.